Ay, aning taga-bukid ta. Kabugnaw sa hangin. Murag na, marihangin nga init. Murag libog ka nilang doha. Murag bugnaw rin ginahangin sa. Ako tong adtoon nga kung kakahuyan be. Murag na, nasisiputol karon ay. Ako totoo be. Ngawat. Be. Uy, kanindot ko sa kumbotas sa iro. Kainit sa daot gid akong gyud. Ibaw sila puti kay ko. Samot siya kog kaputi. Kalayo pa biya ako kung kakahuyan dito. Nawat. Ako totoo baby. Kami, baguhan ko ikaw ko. Tambal sa panot sa iring, panot sa iro, panot sa gatan-aw anak. Ako man ko nga ako am din kakahuyan diha. Uy, ahak na ito ng tago eh. Ako may tag-iya anak ko. Nye. Tago po. Kaingon siya nga ko ay. Kung tago ta ni. Dito di ko makita na ni. Dako nun ni nun. Magkapasalipod yun is kong lawas. Makitaan lang ko naron. Sa tay purma naron. Ako na itong kamang-kamangon eh. Kay baw kung tapok-tapok ano kung kahoy iyar ang kuwaton. Lasaan. Dapitan tingong da. Hoy! Nangahoy di ka diha. Ay, kasan nagsugong pangahoyon di ka diha. Ang ikay gatanom, ikay gapotol. Tarong nga na yung konkuha na yan. Sus, kapoy, bagi kong tapok-tapok. Ano, pila na nakabuhan akong binutang na malaya na. Uy, boss! Ay, imo aning kahoy diri laya mong kayo, boss nga. Wala mi kahoy na dito sa amo agod na may sugnod ba? Ako lang sang idala, boss kay. Wa na may sugnod, boss. Iluha din ya. Ungay-angay lang gud tagon. Kag angay-angay, ngano sipam kag tadtad diha, angay-angay. Imo nang mga sangang gagmay. Inaapilang dagko, ako ana, gusto mo kag angay-angay. Ibutang na, ay sig tad-tad ana, dadaan na sa inyo ha. O gipaka. Di pa ka ana. Nagitadara ti kadaan, boss. Para di na ka maglisod igdala namo dito sa inyo ha. Mo na ingon nga angay-angay. Oh, imuha na. Lamya ka. Hala, iilo sa inyo ha. Hala, ibag mo si mong lubot dong. Naam kag urag hangod kag kahoy. Oh, ato na kay. Lag. Ama, asa mo itong kahoy? Boss, ako nagibalik ang kahoy ha. Eh, ang kato man imong gihatag na imong kag angay-angay gagagbay. Di ako aning dalhon ya ha. Diyan ya. May na lang makaluto kag kaldiro ana. Kanang kaldiro nimo nga way kis na nangitom na mura na nagpanit sa kuha. Eh, na ko'y kahoy. Oh. May na lang ni sugod sa amo. Agit po ba? Kabus din dako ra. Uy, boss! Salamat kay sa kahoy nga imong gihatag ginagmay ha. Makahaling ng kaluto ug kusog kaldero gito ha digag. Nya, una na ko nimo. Salamat kayo. Unsay salamat. Salamat yung ka nga nangawat man ka. Sa man ka. Ang nag-thank you. Ay nangawat. Nangay mo kunin mo gud. Nang sa man ka boss. Namnisyan ka kadiyo. Ayo. Usa pa ka nangayo nga man nagputol. Ang ing nako thank you. Thank you, boss. Oh, thank you ug salamat, boss. Boss. Si mo mao, kalahira ng thank you ug salamat. Ang kanang thank you English na, ang kanang salamat Tagalog na. Kau uli dito kau. Okay. Kuan usa pa
ka usa pa ka mananghit. Kasakto to ka oy. Mindset ba mindset? Ako boss oy. Wa man ta ko mangawat. Nangay man ko nimo. Wa man kay paniud to. Unsa? Wa di kay paniud to. Ay, nagkaon sa ko diri oy. Saktong dito yung gisulti de. Nagisaging diri. Kagahi. Saan ni saging nga bako? Sagdahanan ako to siya eh. Yahan lang tong kahoy, may nalang magka-loto kasi sa kakaldiro. Ya. Kapuya eh. Sa putong bayhan na sad nga. Bilan na tagkahoy perti dagko ah. Kibaw siya nga pilan lay bukog nato. Tinggamaya. Perti gyud ning bugata. Saan mo to siya mamilin og kahoy? Siya riga dada siya nga pertinggaan na. May pag-ilis na itong duha sa. Yan ning dako ako atong gamay. Pagkasipyata yun namong duha. Saan pong dalanan dili eh? Muram sa nigtay. Dangag. Da. Uy, tayo usap pa ko nang ngayo. Ha. Siyan on. Dangag kay. Hala do. Ato sa na diha do. Da, strict mo kay kagad. Ona na man do. Tawa mga diha sa minalipay ana. Ni kun ko ang kagdangdanghag. Nanguha ka kahoy usa pagi ka nananghit. Katarong ni mo to ka. Una dito ay. Magyapon okay katabang nako. Motol ra kag usa ka mananghit. Like a Hellcat.